Hi bye, og sa tanang mga naminaw karon. I just want to share may makabuang nga liki nga storya sa kinabuhi ug gugma. By the way, just call me Candy, not my real name. But the first letter of my name is C. I'm a type of person nga daghan og pangandoy sa kinabuhi. So my parents support me sa akong pag-eskwela sa college. Ganahan kay ko mag-part-time para dili tantong bugat sa gastuhon sa akong family. At dili sila musugot kay mahago daw ko. Kunya usapod, tapulan daw ko. As what they said. But guys, telling you honestly, dili ko magtinapol basta ko sunada ko sa buhatonon. I want to become independent but wala ko'y nahimo kay dili ko tugtan nila og pa-part-time. Sumoto, nga wala na lang jud ko nag-part-time. Kani akong parents guys kay before ko ning enter og eskwela sa college, daghan kay ning pahimangno nako such as dili magyab-uyab, mag-eskwela og tarong para maayo ang kaugmaon. Yes, I answered my parents, yes mom. Salig kay sila nako. Speaking of uyab-uyab, mao jud ni always nilang i-remind nako na unya sa daw na. Way back high school days na ay mga noyab nako, but wala jud nako og i-entertain kay mahadlok ko sa akong parents. When I was in first year college, diri na nagsugod ang tanan. Isupak nako ang gipanghimangno sa akong parents na bawal sa ang uyab-uyab. Yes guys, ning sulod nako og uyab-uyab without permission sa akong parents. First uyab nako kay char-char ato nako og sugot. In short, dili jud ko sure sa akong feelings ato niya. So I post in my Facebook account na, don't be serious because it's just only a game. And mga to guys, nganing message bitaw to nako si uyab. Lain na ni moy, game raman di ay nang imuha. Nakonsensya ko ato guys. Wala na ko ning chat niya o siya sad kaya wala na siya ning chat nako. By the way, wala ko sakite na wala na siya ning chat nako kay 2 days rami nga nagkauyab. Bitaw. Siguro nilikay siya nako o gigisultihan man siya nako before nako siya nga gisugot na dili pa ko pauyab-uyabon sa akong parents. Butan ba siya guys, but naay something part niya na dili ko ganahan tungod sa gipakita niya sa pag-first meet namo. Kay ni kiss jud dayon siya sa akong forehead. But I don't like jud sa iyang gibuhat guys. Inosente pa ko ato nga time guys. Charot. By the way, may pagka-choosy sad ko guys. Mura gwapa. Bitaw ganahan kog presentable nga lalaki in terms sa sanina o labaw sa tanan nga bride. Okay ra nako nga dili gwapo. Basta sakto rang nawong kanang madala jud og ayala nga ma-post sa Instagram. Sumoto nga nag-focus na lang ko sa akong pag-eskwela. But kani si Facebook, makaingganyo jud basta boring ta. Moro jud nay madali-dali og kalingawan guys. One day, ga-Facebook ko ato unya na ay may ning pop-up sa akong news feed na people you may know. Naangad to ang mga names mga people, then na ay account na nakuha sa akong attention. Sa moto nga nag-send ko niya friend request. Ang profile guys kay group of friends bitaw sila nga nag-selfie. Ang profile kay daghang nagkanilain nga nawong, but mga gwapo ba yan? Plus maritime students sila guys. Garaa bitaw. Moto ako ang gi-add friend. Wala abte og days gikan sa pag-add nako, gi-confirm na dayon ko. Astang hanggawa bitaw. Yamaw to ning hi bitaw na guys sa chat, then I replied hello. Chat na mi ato guys until such time nga nag-meet na mi ato niya. Siya man to ning ingon na mag-meet mi pero ako wala ko'y plano ato nga makikita niya kay kabuang rato ako abi. Sabayan lang to nako siya sa chat og hilig lang jud kaayo ko man trip sa chat. Then following days ni ana na sad siya na mag-meet mi. Hangtod nakikita nako ato niya. Na timingan man to nga wala may tarong nga klase. Gabi mi nag-meet ato. Yaha ka bay. Pag-meet na jud na mo ato kay akong heart ning dogs. Bitaw,
O ako ang mata, kining heart bitaw na. Nya kay nagsuot pa siya sa iyahang uniform. Oh my G. Kanit sa buing oy. Tungod manggod siyang uniform nga puti. Maritime student ay siya guys. Chinito siya puti unsad, but iyang height dawat-dawat ra. Topong raman mi. Moto nga nangadto na mig plaza. Nya after didto na jud mi sa seawall sa may SRP. Bugnawa sa hangin. Nya nice kayong dagat ato lantawon kay naay lights nga mo reflect sa tubig sa dagat. Sulti-sulti mi ato hangtod nang uyab siya nako. Pag ako pod, haka. Gisugot man dayon sad nako siya. Sige bitaw na siya ingon ato nga ako anak ka ha. Both body and soul. Sige siya ingon nako nga lamion daw ko. Haka. Innocent pa jud ko ato nga time guys, mangwala jud ko nakaunahuna ato og palayo niya. After ato nga date, nanguli na may ato niya. Gihatod ko niya sa Colon para unta mag-atang og jeep. Kunya naon sa ba? Nga gitipas man ko og giadto sa may Santo Niño padong sa may Colonnade. Nangutana ko niya, nga asa to oy. Mitubag siya, nga adto ta sa lugar na kitarang duha. Ako taon guys, kumpiyansa raligi kay buutan man sa dog face. Pag abot na namo atong lugar, kay ni hunong mi, unya ni ana siya. Natana na lang. So wala may nanulod. Nailakaw na may padulong sa Colon kay ihatod na ligi ko niya para makasakay nako. Aron makauli na kay lagi hapit na alas 10 sa gabi. Pag abot na mo sa Colon Street, kanaganing iskina sa may Gaisano Main, gilabang bitaw ko niya sa kalsada kay lagi dalhon na pod ko niya sa usa ka lugar. Kumpiyansa na sad ko. Pag-abot naman sa lugar, curious kay ko kay naay building. Ahak, lodge naman di ay. Kung familiar mo ana nga lodge, good luck. Gigunita niya akong kamot pasulod. Pasulod sa lodge. Ako tawon nga inosente kayo, ning go with the flow ra jud tawon. Sa moto, nga nanami sa room. Kilingkod ko o niya agi-on niya ang electric fan. 3 minutes mi ato nga naghinuktok. Og ni anak ko niya, nga dili ako ready aning butanga kay ganahan pa ko mo graduate. Mitubag siya, nga dili haligin na ako ipasulod. Sa moto, nagihubo niya akong blouse. Wala day ko nag-uniform ato, kay wash day to namo. He kissed me nga a lot to the max. Hangtod, nanay na hitabo na mo. First, wala jud na ako hubuwa kong underwear kay kulba kayo if mabuntis. Okay raman sa niya. Kani siya, kay guhubo na sa lower part nga gisulop. Nadala mi ato guro sa langit. Aw, di may makasulod sa langit. Nahubo jud ang underwear hantod nakuha jud akong virginity. Gihinay ra jud niya pagsugod. Kay lagi, first timer pa ko anang butanga. Pero grabe jud siya guys. Perting wild jud anang thoughts. F-boy kong baga. Sa moto, nagasigin na jud mig sulod atog lodge after sa mong klase. Same day me nga evening student but different nga university. I'm taking education and he's maritime student. Sukad na meet na ako siya, nag-iba na akong attitude like why ayo nga pagka-daughter sa akong parents. Pero even gasulod na ko anang world of thoughts. Naning gihapon ko sa akong pag-eskwela. Napilyapon ko sa dean's list. Pero milabay ang mga panahon, wala may istorya niya nga buwag na may, but daghan siya na uyab na lain. Pero wala rasad na ako gimay. Bitaw, focus ko sa mong klase jud atong time kay daghan kay may himuonon nga mga activities and project like maghimog lesson plan, then i-demo. Diba? Pressure kayong education nga student ba? Pero nice biya mag-ido kay madagdagan ang learnings pa. Bitaw, balik ta niya. Grabing panastas og chicks oy inya di biya chuyan. Bitaw, panlaban niya kay ihang mata nga chinito og ihang kurso. Pero ngano ning mga maritime student oy? May lang ni manghunt og chicks.
Joke bitaw guys. Kasagaran jud kay mga F-boy ni sila. Pero dili tanan. Salute sa mga gentleman nga seaman out there. Pero bisag wala naming duha, magtots ra gihapon mi. Every time nga mo-chat siya na magtot mi, masugot dayon ko. After sa mong klase, magpaabot siya na siya sa ako sa eskina sa among school. Then dungan mi adto sa lodge. I don't know anong dili ko mabalibat niya. Basin gugma na guro kaayo ko niya. Pero daghan jud siya mga girls na charcharan og uyabon. Kami ni Jay kauyab jud mi sa una but why man sari og wa sad mi gabuwa. Siya ray nangita og laing relasyon sa bang girl. Pero magtots gihapon mi. Pero dili rasad nako imay na nag-cheat siya. Basin nadala jud ko sa akong kananing sa eskwela. Ako'y ayos ah. I ask myself nga nung wala ko nag-ingon ni Jay na nasakitan ko siyang gibuhat. Nga naman, I admit myself also nga wala ko'y ayo ato. Og to you Jay, unta, kung wala pa ka nagtinarong karon, magtinarong na kasi mong pagkalalaki in terms of be a good man, dili kay uwag giray imong gipangita. Ayaw pa dayon na ang imong pagka-F-boy, kay tinuod ra ba ng karma. Ikaw ang hinungdan nga nung wala na ko'y ayo pagka-daughter. I hate myself so much. Congrats di ay. Graduate na ka. Lig-apprentice ni mo ayaw na padiyo na imong pagka-F-boy tawad. Likay ng every port report. To all students out there, ayaw ko ninyo awata. Naning sulod na ng world of thoughts. Kaya mo ra gihapon if mabuntis na. Mama og papa ra gihapon ta padulong. Just like me. Wala na iayo pagkaanak. Bitaw, bawi rahuson. Karon continue gihapon ko sa pag-eskwela kay goal na ako nga makahuman. Hopefully, makagraduate in taon ko ug pohon-pohon mas successful na sa akong kinabuhi.